Hingpit ng gitugyan sa Kapitolyo ang maabot 17 ka mga pick-up nga sakyanan ug usa ka sports utility vehicle kun SUV sa mga sakop sa Hunta Provincial kaganihang buntag. Si Gobernador Gwendolyn Gwen Garcia mo'y nangunay sa turnover ceremony uban ang kanhi Deputy Speaker nga si Baby Arena sa mga sakyanan. Human sa turnover gisno dayon ang blessing niini nga gipanguluhan ni Monsignor Trinidad Silva. Matod sa gobernador atol siya hamubong pakigpulong subay sa kalihukan nga taud-taud na usab ang mga sakyanan sa mga sakop sa Hunta Provincial. Hinungdan nga mas maayo ang palit na lang og bag-o kaysa madak-an pa ang Kapitolyo sa pagpamintenance niini. Ang 17 ka pick-up giapod-apod sa 17 ka mga board member sa Hunta Provincial, samtang ang SUV alang kang Vice Gobernador Hilario Junjun Davide III. Matag usa ka unit sa pick-up na sayran nga mo kantidad og 1.9 milyones pesos. Old one, though it still looks good, but it actually has seen the wear and tear of the travels that you have had throughout your districts and of course throughout the entire province. And besides, kuripot magud ko, mahal na kayo, sige lang kaguba. I have to pay too much for the maintenance of these old vehicles that are over 6 years. So it's time that you be given brand new. Samtang gibutyag sa Officer in Charge OIC sa Provincial General Service Office kon PGSO nga si Rodel Buntuyan nga ang maong mga sakyanan mahimo lang magamit sa mga sakop sa Hunta Provincial sa ilang opisyal nga lakaw. Kung ugaling mapupos na ang termino sa opisyal isip sakop sa Hunta Provincial, hayan adto na kini itugyan ang sakyanan sa mohulip kaniya. Ang Kapitolyo usab ang magpa-maintenance niini, samtang ang mga karaang sakyanan sa mga sakop sa Hunta Provincial ipaubos usab sa bidding alang sa proper disposal. Kung kita mo, for official use only. Okay, so nga. Basta for official use only, mo na. Samtang gibuksan usab kaganiha ang Sugbo Sentro Capitol Branch sa kanhi basketball court sa Kapitolyo. Din mahimo nang matilawan ang mga lamiang pagkaon alang sa mga bisita sa Kapitolyo. Gitambungan usab sa gobernador ug sa mga sakop sa Hunta Provincial ang maong kalihukan. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.